High-tech na ang mga butang karong panahon na. Mga liho kundi na problema, dili na parihas una. Kung laayon magbatulata, pero karon cellphone ang bida kami sa una. Kung manguya puwerte gayong lisura, makig-atubang jud mi sa dalaga, kay wa pa may teknolohiya. Apan sa karon, hayahay kaayog mga batanon. Usara ka pislit sa ilang cellphone, hinikita uyab na dayon. Mga teenager kani adto, magduwa paglastiko. Apan karon sabi ko, TikTok naman mauy uso. High-tech na ang mga butang karong panahon na. Mga liho kundi na problema, dili na parihas una. Kung laayon magbatulata, pero karon cellphone ang bida upong buwanon. Mga lipay kami mga batanon, magdagandagan mi didtos baybayon, pagkalingaw gyud hinoon. Lahi na karon magsigi og cellphone bisag mangaon, dili sad matulin sa trabahoon, kay ML man ilang unahon. Kani adto ang mga batanon, sugot dayon og sugoon. Naunsa na ni karon, imong sugoon sa puton. High-tech na ang mga butang karong panahon na. Mga liho kundi na problema, dili na parihas una. Kung laayon magbatulata, pero karon cellphone ang bida. Mga higala, kining kantahan, ayaw ninyo og seryosohan. Pagkumpara, raning ako sa karon ug sa una. High-tech na ang mga butang karong panahon na. Mga liho kung dili na problema, dili na parihas una. Kung laayon magbatulata, high-tech na, lahi na ang karon ug sa una. Hey, shout out guys. Shout out to Junril Timario. Shout out to Sam Tapay ug sa iyang mga in-laws nga si Mama Ganggang ug Papa Lando. And shout out to Cello Adaya. Shout out po sa Sir Ads Campanog Bato. Right, thank you very much guys for watching. Kami sa una, kung manguya puwerte gayong lisura.